Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Inyong higala kabisaya Nonoy B. Malipayon nga mopambit kaniyo suminong danong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 13, bersikulo 35 nga nagkanayon. Pinaagi niini ang tanang mga tao mahibalo nga kamo ako mga tinun-an kun kamo adunay gugma sa usa ug usa. Si Jesus nag-ingon dinhi nga kining dako nga dili hinakog nga gugma alang sa usag usa magpahilayo kanila gikan sa ubang bahin sa kalibutan, tungod kay ang mga tawo nga kalibutanon wala mahibalo niini kung giunsa kini sa paghigugma. Si Jesus nahigugma sa ingon ug nagbilin siya og usa ka sumbanan niini nga matang sa gugma alang kanato nga maoy atong sundon. Ang labing dako nga gugma nga mahimo ni bisan kinsa sa dihang iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang sa atong isikatawo, ug mao kini ang gibuhat ni Hesus. Salamat og maayong adlaw.